Ang hypersomnia o sobra nga pagkatulog usa ka pathological nga condition diin ang pasyente mobati nga lisod nga mapabilin nga magmata sa mga oras sa adlaw. Unsaon paghimo ang diagnosis? Atol sa pagsusi sa espesyalista alang sa sobra nga pagkatulog, ang doktor magsugod pinaagi sa pagsusi sa pipila ka mga aspeto sama sa ang kalidad sa pagkatulog nga gireport sa pasyente. Kung siya adunay dili regular nga oras, kini mahimong isipon nga usa ka sleep-wake circadian rhythm disorder. Ang presensya sa ubang mga simptomas sama sa paghagok mahimong makatago sa usa ka gidudahang obstructive sleep apnea nga kondisyon. Ang paggamit sa pipila ka mga tambal sama sa antihistamines ug sleeping pills mahimong hinungdan sa dugang nga pagkakalma. Gipadayon sa doktor ang katuyuan nga pagsusi sa pasyente nga nagpunting sa pag-ila sa mga nagunang anthropometric nga mga parameter o pag-inspeksyon sa oral cavity. Sa katapusan, ang pipila ka mga instrumental nga pagsulay mahimong gihangyo labing sagad nga gigamit alang sa pagdiagnose sa hypersomnia mao ang polysomnography nga nagmonitor sa kalidad sa pagkatulog sa gabii, actigraphy nga nagrecord sa mga micromovements nga gihimo sa panahon sa pagmata sa pagkatulog, ang multiple sleep latency test nga nagsukod sa kalagmitan sa pasyente nga makatulog. Base sa pagdiagnose, ang doktor mahimong magreseta sa husto nga therapy alang sa pagtambal sa hypersomnia. Magkita ta sa Med4Care!